Maayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Sumini nga kapunon nausab kita iga atag kaninyo nga pagtulunan. Nindot ang pagtulunan kini sinulat ni Apostol Peter sa ikaduhang Pedro Kapitulo 2 versikulo 1 tang sigulo paingon sa 14. Okay. Gamglamin atong sugdan ang mao nga pagtuki nining mao nga pagtulunan. No gayon din kay kiniadto may mibangon nga mga bakakon nga mga manalagna usab sa taliwala sa katawan, ingon man usab sa inyong tiliwala may manindog nga mga magtutudlo nga bakakon nga sa tago magpasulod ug malaglagong mga hirihiya nga magalimod bisan pa sa Ginoo nga mitubos kanila nga nagdadala sa ibabaw sa ilang kaugalingong hinanali nga pagkalaglag. So, ang maong sulat nga atong gibasa nagapahimatngon kini kanato nga adunay sukad pa kaniadto adunay mibangon nga bakakon ng mga manalagna. No hantod kini karon mga kaigsuonan sa taliwala na to ay daghan ng mga bakakon nga manalagna mo ni bantayanan kay nato no? Kay bitaw nga sa kadaghan nganong miabot og 200 kapin kasikta ang na-registered sa Security and Exchange Commission. Tungod man kana sa mga bakakon nga mga magwawali nga ang tinuod ang bakak ilahang pamatud-an nga tinuod ug ang tinuod ilang pamatud-an nga bakak. Sumao na nga ang nahitabo daghan ang nagkatibulaan nga mga pagtuo sa tagsa nato katawan. So ato nang kining bantayan kay kini naa naman kini sa ato naman ta sa kuan gud kini katapusan nga mga adlaw mo bitaw nga dili nato angay sayangon ang ato ang kini ang ato ang pag-alagad sa atong Ginoong Jesucristo sa matag karon ug unya kun dunay time kinahanglan makawala kita sa maayong balita. Okay. Sa verse 2, ug daghan ang magsunod sa ilang mga buhat sa pagpatuyang nga tungod kanila ang dalan sa kamatuoran pagkapasipadan. Ug daghan ang magsunod sa ilang mga buhat sa pagpatuyang. So nagisgot rin buhat sa pagpatuyang. Generalize na pagpatuyang sa unlod-lod nga bahin, pagpatuyang sa hudyakan, pagpatuyang sa mga unsa pang ilahang bisyo nga ilahang dala. So naa na kani karon daghan na kay ato na kini masinati, ato na kini makita sa ato ang lugar karon. Ato kini makita, ato kini masinati. Ug tungod niya na mga igsoon ang dalan sa kamatuoran mapasipadan. So sa iyo niya na sa pagpasipala nila sa dalan sa kamatuoran wala na mo subay sa kamatuoran. Kay daghan na ilahan ang gibalik nga ang maong dalan imbis dalan sa kamatuoran na dalan sa kapakyasan. So yun na mo na daghan kaayo ang mga kuan kanato no kanang mga katawhan nga diin tuan na sa uban nga mga sikta karon no. So ingon ni ana. So ang paganda sa versikulo 3 ug tungod sa kahikaw
nga inubanan sa mga malimbungong pulong, ipamaligya kamo kang kinsang paghukom karon gikan pa sa karaang panahon, dili magkadugay ug ang ilang pagkalaglag dili matulog. So sige ingon diri, ug tungod sa kahikaw, no, ang truth covetousness shall do with vain words, no? Tungod sa kahikaw nga inubanan sa mga malimbungon nga pulong, vain words. So daan ato na kining hibaluan mga kaigsuonan nga wala gayoy kining dalo nga makasulod sa harian sa langit. Kay ang tumong ang tinguha sa Dios nga kitang tanan mahimong manggihatagon, no? Generous. Kitang tanan mahimong manggihatagon kay ang Dios manggihatagon man. No? Ato ni bedang hibaw-an nga bisan pa mangani ang mga butang nga wala nato gipangayo sa Dios. Pero iya kining gihatag kanato, no? Wala kini nga gihikaw kanato. Inubanan sa mga malimbungong pulong, ganun maayo na kayo mo istorya nga diin madali gud ka tungod sa ilang pagka maayo na mo istorya sa pag-convince kanimo. Imbis na ana ka sa kamatuoran, ilaha gud ka i-convince nga adto ka sa dili kamatuoran, no? Ipamaligya ka mo, no? Pamaligya ka mo kang kinsang paghukom karon gikan pa sa karaang panahon. Pamaligya ka mo kang mauban ka mo kanila sa paghukom nga diin ang maong paghukom gikan pa sa karaan kani adto pa. Hinukman ang daan di istorya na ni Apostol Pablo, no? Naman tayo lesson na nga nahinukman na ang katawhan tungod sa iyang mga binuhatag. Tungod sa iyang mga binuhatag, nahinukman na. Busa kita mga igsoon mag-amping ta sa tuang kinaiya. Nga dili ka mahimong mahinukman tungod lang sa kahikaw, tungod lang sa mga malimbungong pulong. Pero I think wala na nato kanang malimbungong na pulong kung kita nagahatag mo kita kanang tinud-anay mga nga pulong nga ato ang igahatag sa atong isang katawo aron siya maadto sa sabakan sa Ginoo, no? Dili madugay ang ilang pagkalaglag, dili matulog, no? So, mabot man gina ang ilang pagkalaglag, dili man gina ingon nga mawala ng ilang kalaglagan, malaglag man gina uban sa yawa, no? Subos sa man gani nga ang pingan nato ang ato ang pagkinabuhi ug ang atong pagpangalagan nang ta dili kita mahimong mahinukman, no? Kay lisod kayo dugay na kita nangalagad sa Ginoo unya sa gamay lang nga kasaypanan mahimong mahinukman ta. Kinahanglan ato lang dikayan gayud, no? Yung 40 versikulo 4, kay kung ang Diyos wala magpasaylo sa mga manulunda nga nakasala, kundi nga naghulog kanila sa impierno ug nagtambog kanila sa halalom nga mga lubnganan sa kangitngitan nga gitagana sa paghukom, no? Kita mo na bisan pa man gani ang mga anghel nga nakasala nga hulog kanila sa impierno, adunay sila bisan pa man gani ang mga anghel sa Dios nga nakasala. Unsa pa kita kung makasala, gamay lang sala ka natin. Murag kung atong padayonon ang atong pagpakasala, murag magtukmod na ta sa murag naghimo na taog kahigayonan nga atong ilansang utro si Hesus Kristo aron pasuluon na po nato, pasuluon na po niya ang atong mga sala, aron paglukat na po sa atong mga sala nga nabuhay.
So, dili naman na mahimo mga igsoon. Dili na ka na mahimo. Dili kung kandidato na ka sa pagkahinukman, ano na apay time nga mga pangayo ka o pasaylo. Magaripin ka, maghinulsol ka. Aron maring bago na sa ang imong pagkatao. No? Okay. So, kanila sa halalom nga mga lubnganan sa kainit-ngitan nga gitagana sa paghukom. Gitagana halalom nga kainit-ngitan nga gitagana sa paghukom. No? So, yun ang mga ilo. No? Una na gitagana sa mga kandidato sa mga paghukom. Okay, mapadayon ta. Versikulo 5, ug kung siya wala magpasaylo sa daan nga kalibutan, kung dili nagluwas kang nuwi uban sa ito, usa ka magwawali sa pagkamatarong sa gipalunutan niya ang kalibutan sa mga dili Diyos na. Kung ano ni si sa katong sinuwi, nasa igta, murag nakaingon ang Diyos na wala nila ang matarong gawas ni Noe o sa iyang mga kaubanan. Muto nga, kuha na, hukman yun sa Diyos pinagi sa paglulog. No? Hukman ang mga dautan. So, kato, ang panahon ni Noe, sukwahi sa Sodoma o Gomora. Kaysa Sodoma Gomora, nagkuan pa man dito si Lot nga kung dunay pulo, silutan man nimo ang kalibutan. Ngayon ang Diyos dili kung dunay pulo. Anto nagkagamay kung dunay 5, silutan man nimo. Dili kung naay 5. Hangtod nga nagkaubos ang kaubos. Nga diin ang nakita na itong matarong ng kamatan, silot na lang. Busa, hindi pa ulanan sa Diyos. So, kalayo, ayun, gisilutan mga igsoon. Tungkol kay wala na yung matarong. O diin yung atong kapanahonan karon. Pinahanglan magmahimong matarong kita. Kaya nakita na nato ang mga sign, mga ilanan si Jesus Christ mo balik karon sa paghukom. Okay. Palenta sa versikulo 6. Ug sa gihimo nga abo ang mga lungsod sa Sodoma ug sa Gomora gihukman sila sa pagkabungkad, ginahimo sila nga usa ka pinag-ingnan alang ni adto pagkinabuhi nga dili Dios na. So dimensyon na diri, no? Alang sa niadtong nagakinabuhi nga dili Diyos nun. Wala namang matarong na itong ngayon nagawa si Lot naman, no? So, yung padayon tayo, versikulo 7. Undelivered just Lot weeks with the filthy conversation of the wicked. O giluwas niya ang matarong nga si Lot nga nasubo o yamot sa malaway na kagawian sa mga dautan. No? Silot, bisan pa man, yan na silot na subo, no? Sa mga katawhan, na diinag kinabuhing malaway na kinaiya, na kagawian. Kasi yun na mga iso, no? Ang angay na to nga, panaminan. Kung unsa na pagkamatarong silot, datong sundo. Yun yan na. Sinwe, preachers of righteousness. Atong sundo. The preachers of righteousness sinwe. So, magwawali siya sa pagkamatarong. So, busa kita, magwawali usab kita sa
pagkamatarong atong sundon ang mga gawi ni Noe ug ni Lot. Atong iwali at sa katawhan nga ang Dios mo pakanaog hukom ni adtong mga tawo nga nagkinabuhi sa pagkadili Dios na. Ni adtong mga tawo nga nagkinabuhi sa malaway. So ato ka nang ipahibalo kanila. Na tundano nga ato kini masumot. Kay kadtong tawo nga matarong nga nagapuyo sa taliwala nila sa pagkadungog ginasakit sa matag adlaw ang iyang matarong nga kalaw sa ilang mga tampalasang buhat. So yun ana no? Ako na kining kadaghan nga gi padayag sa ato ang mga nanglabay mga video nga si Apostol Pablo nagpisda naman usab nato sa buhat 14:22 no? Naman nagsulod kita sa gingharian sa langit pinagi sa daghang sakit. So kung kita naghimo og mga matarong pinaagi sa paghimo sa kabubuton sa Dios, nagahimo usab kita og kaaway. Kaya mga daotan nagalantaw sa imong mga lakang. Gamay ug sipyat sa imong lakang. Ilan na kanang padakon. Mahimo kang makasala bisan wala kay sana. Tungod sa mga daotan, mga bakakon nga mga daotan, nga mga katawhan nato karon. Matag adlaw ang iyang matarong nga kalag sa ilang mga tampalasang buhat. Matag adlaw ginasakit sa matag adlaw. Di by di ang giingon sa English di. Vexes his righteous soul from day to day with their unlawful deeds. Yun ana ang ginabuhat sa mga tampalasan ng mga katawhan karon. Hanggang palenta. Versikulo 9. Ang Ginoo mahibalong magluwas sa mga Diyos ng gikan sa mga pagtintal o sa mga pagbutang sa mga dili matarong sa ilalom sa silot tagana sa adlaw sa pagbuti. May balong luwas ang Diyos sa mga Diyos nun. Busa mga gani nga niining kanunay nga nagauswag nato nga kapanahunan kinahanglan nga kita magabuhat sa kanunay pagkamatarong. Magsunod kanunay sa kabubuton sa Diyos aron kita dili mahimong mahinukon. Pinigpalit sa to ang Ginoo ni Jesucristo. So busa ato kining pamalandungan mga igsoon. But chiefly sa bersikulo 10, but chiefly them that walk after the flesh in the lust of uncleanness and despise government, arrogant, are they self-willed. They are not afraid to speak evil of dignities. No? Ug labi na gayud ang mga nagasulo sa uno diha sa mga mahugaw nga kailibgon og nagatamay sa kagamhanan, mga mapangahason, mga magbubuot sa ilang kaugalingon, dili sila mahadlok sa pagpasipala sa mga halangdon. So kay ang ilang mga buhat mo, naanad na sila sa pagpasipala sa mga matarong. Kung baga, naadik na sila sa paghimo sa pagpasipala sa mga matarong. Ginasugo na sila sa yawa na mao kanay buhata. Yung anak mga kaigsunan, mapangahason, mga magbubuot sa ilang kaugalingon. Mangahas sila sa paghimo og dautan. Bisan dili angay nilang buhaton. Magbubuot sa ilang kaugalingon. No? Sila may nagbuot
kung unsa ang angay nilang buhaton. Okay, padayon ta sa bersikulo 11. Bisan pa ang mga manulunda nga labi pang kusgan o gamhanan, wala makapasipala paghukumbato kanila sa atubangan sa Ginoo. Ang mga manulunda labi pang kusgan o gamhanan, wala gani makahimo sa pagpasipala. Sila na hinuon ng mga katawhan, dili mahadlok maghimo og dautan sa atubangan sa Dios. Mayon ta nga atubangan sa Dios kay ang tanan natong ginuhatan diri sa kalibutan nakita kay sa Dios. Kung walay nakatago kaniya. Okay, mapadayon kita. Versikulo 12. Apan kini sila ingon sa mga mananap nga walay buot. Di pakasama na sila sa mananap nga walay buot. Mga kaigsunan ko. Bisan unsa na lang ang ilang buhaton. Nangataw sa kinaiya sa mga mananap. Sa pailang pagkatawo ang kinaiya nila, dala na nila. Kanang kinaiya nga sama sa mananap. Mga malimbongon, mga bakakon, yan mga kaigsunan. Nga nagapasipala sila sa mga butang nga wala nila hibalui. Mga butang nga ilang gipasiplaan, wala sila masayod. Nga kadto dili angay pasipalaan. Kay kadto matarong. Pero wala sila masayod mga kaigsunan sa ilang gihimo sa pagpasipala. Wala nila hibalui sa paglaglag kanila, pagalaglagon sila kayo. Wala pud sila masayod niini. Naaduna sila kalaglagon. Wala silang masayod, ang ilang ginahuna ang karon. Nga nalipay sila, nga nagkabuhat sila o dili mayo. Siguro kanila nga wala sila maghuna-huna sa umaabot nga aduna sila kapaingnan. Aduna sila silot nga moabot. 13. And shall receive the reward of unrighteousness as they that count. No? Ingon dire nga anto sila sa balo sa ilang pagkadili matarong. Mga tao nga nagakalipay sa paghudyaka sa adlawan pa, mga mansa ug mga kahugawan nga nagagubot sa ilang mga panglimbungay samtang nagakumbira sila uban kaniya. No? Ato naman ang nakita sa kadaghanan, no? So dihang nagahudya ka ang kadaghanan, nagahimo po sila og kagubot sa ilang mga paglimbungay. No? Sila rin nagaka-istorya, kauban sila apan nahimo silang nagkagubot. No? Sila lang nag-unay-unay. Ano man, tungod ka na sa kahugawan nga anaa sa ilahang mga hugaw kayo mo. So, katapusan ng bersikulo, having eyes full of adultery. No? Aduna sila yung mga mata na puno sa pagpanapaw. Cannot cease from sin. Ug dili sila arang makasundang sa pagpakasala. Di sila makaundang sa pagpakasala. Nga tuyo sa mga kalag nga makuyang, nga may kasing-kasing nga naanad sa kahakong nga mga anak nga tinunggo. No? Sa makalag nga mahuyang, nga may kasing-kasing nga naanad sa kahakong. So, inya na mga kaigsunan.
So dinhi na lang tama no mga igsoon sa dili pa ako matapos. Ako dayang pasalamatan no ang ato ang mga kining mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga dapit no. Ato silang i-welcome no ining ato ang mga makanunayon nga pag mantala sa maayong balita sa pag-live na to. And then, salamat kayo no nga diin ani ana da itong atong igsuon nga si Brother Rodilio Hibaya no. Ani ana da inibalik na no gikan sa Sikihor. So bro, basin og makalugar ko mobisita ra unya ako nimo dira. Salamat bro kay nakauli na ta. So dinhi na ako taman o God bless kanaton tanan.